lang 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 mama, lang lang mama, ang nagpabadlong laban nila ba? Nagpabadlong laban nila ba? Sus. Ang lang lang mama, lang lang. Badlong laba ko laba. Badlong laba ko mama laba. Badlong laba ko. Tutoy ka? Tutoy ka? Badlong laba ko mama laba. Kaon laba ko bukod laba ko baki dito laba. Bukod laba ko baki dito gahapon laba. Naglaway-laway laba ko laba. Nagsukar laba ko. Kuyawan mama. Painom ko itlog mama. Dali-dali og asukar. Badlongon na. Ot. Dali-dali ko inom mama asukar na. Nagmaw ka lang siyo. Painom laba ko mama. Dali-dali asukar. Itlog laba kay. Pabadlong man ko laba. Kukod lang ko baki. Kukod ko baki. Mauna. Badlongon kayo tumi. Da. Badlongon ang ayo ko ha. Gamay lang. Nagkagamay oh. Hindi ka manambok. Kay luhag. Kay kastanana. Nagpagawalas mong tinten. Pagawalas mong tinten. Gawal na ng tintin. Amel ba ayaw ng tintin na lang. Ako ka. Ito ka. Sumaksamukap. Atin na nilig ko. Sumaksamukap atin na nilig. Tayo di tayo. Tirit. Buko na koko. Tirit. Lang. Laba ko laba, tagal ba ko pagihi? Ay mo gihi diha oh. Titis mo ko. Kama layas. Amo kay. Layas. Chupi. Anay.